mga ka-Team Love Love. Good morning, good morning, good morning Luzon, Visayas, Mindanao. This is Algis Vlog. So mga ka-Love Love, ang ipakita karon ninyo is namin karon sa among farm. Ako ipakita ninyo ang mga klaseng mga tanom nga naa diri sa among farm. So mga ka-Love Love, ato na sugdan ug ako na ipakita ninyo kung unsay anaa diri. O karon mga ka-Love Love, kuyog ang ako ang partner si Love Love Jess. O ako na ipakita ninyo kung unsay mga klaseng tanom nga naa diri sa ilang farm. So ako ipakita ninyo si Love Love Jess. Hi Love Love. So mao ni mga ka-Love Love kaning mao ni siya tambis nila. So kaning tambis mga ka-Love Love murag mamunga raman siguro nig ting summer no? Summer. So ting summer no. Tong pag lockdown sugod gyud pag March hangtod sa mga April to Love Love. Mga May. Daghan kani siyang bunga. So sunod tuig pa ni siya mamungag balik. Then mga ka-Love Love, mao ni ang kanang granada. Dili ni siya mubuto. Naibunga. Naibungang granada wala gid hilig dili hilig mga tao diri ingon ani kay kanang say makadaot siguro ni sa mga bata pod. Pero hilig kay kumukaan ni sa bata pa ko, mao ginay kong kanunon sige. Kay malingaw man ko magingit-ingkit aning liso ba. Nya ano. Ay daghang bunga. Then nakatanom pud sila og mais. Bag-o na pud nilang mais kay ato pug pag lockdown, kami po'y nananggi aning dapita. Then nakatanom na sad og balik. Then mga ka-Love Love, napod sila kamutihan diring gamay. Wala pa sad nila kaluti kaya di pa saktos edad. Basin mga sunod bulan, ma-harvest na ni nila. Karon mga ka-Love Love, ako ipakita ninyo ang ilang kakao. Pero wala pa'y bunga pod. Pero ako lang pod inyo ipakita na dire. So, let's go. Maghinay lang ta mga ka-Love Love kay kalibunan jud kayo wa pa alagbasi. Ni murag nakaingin na bagani. So, mao ni ilang kakao. Ay bunga. Ay bunga mga ka-Love Love. Pero ay tabi taon tabi. Mga ka-Love Love, nay bunga pero hilaw pa. Oh. Hilaw pa. Kasi sunod balik na mo po na ani maka kuha namin ani ginog ug mahimo na namong tabliya ba na Love Love? Pukwa. So maka kuan pa ni ani maka tsokolate. Then na sila limonsito. Limonsito nga among gi-challenge atong usang video. Mani ilang limonsito. Dagan kayong bunga, maglisod tagkat-kat kay halos tunok ilang kalawasan. Oh, maghinay lang ka pero na may butang diring hagdan-hagdan duha ka buok. Sayon raman ta pagkat-kat. Ani lang mga ka-Love Love. Kat-kat lang ka hinay-hinay, mag-amping. Para dili ka mahulog, di ka masakitan. Mura ra na siya gugma, ampingan. Dapat mag-amping ka, di ka magpulabi kay sa kaulihan, ikaw ra po'y masakitan. Okay mga ka-Love. Seriguelas. Seriguelas. Wasad ko kabaw ng seriguelas ug kanus apo di siya mamunga. Pero panahon po sa pag-lockdown, mga June, nakakaon po may anig hilaw ra po dili kayo tantong gulang gagmay kayo. So let's go mga ka-Love Love. Lang seriguelas cute kayo kay murag salin ni sa Bagyo kay ang punuan ay kaning punuan mga ka-Love Love tigulang na mura siya natumba pag bagyo ni ya nabuhi ra gyapon ni iyang sanga direct.
Kay wa man maibot yang gamot. So, naagapon may sarigwelas. O karon mga kalablav, naapoy atis. Atis nga gamay pa, wala pa ibaw na sa bunga pero salot. Wala gani kadako yang bunga murag sa kainit na daot ba. Ta, naay bunga ah. Ta. Gamay kayo, cute. Cute kayo, liwat sa mga nagtanaw, cute. Cute kayo mga kalablav. O garon mga kalablav. Apod sila'y kalubihan. Na dire dapita. Nasa kanang makita nato nga balay nga guba sa ilana sa iyang mga apuhan pa. Wa nay nagpuyo diha. So pakita ninyo ang mga lubi. Balay pay mga bunga. Anam kayo. So adire unahan. Napa diari nga gamay pa oh. Mapay pagtubo sa usa mga kalablav. Kita ninyo ang manindot nga tanawunon diri sa badyan nami karon sa Hilang Buntod. Makita nato ang dagat. Nya kana diyang dapita nga island is pulo badyan. Makita nato. Oh. Kita nato ang dagat mga kalablav. Nice kayo diri tan-awon kay naman tas kinababuan. Then napo guys diri ang kalamugay. Makita po nato mga kalablav ang kalamugay nga atong madali jud pirmi mautan. Na dire. Mga kalablav, kamunggay ang madali ug utan sa mga pobre. Kung mo silang pangutan-on, unsay kadautan sa pobre, katuo silang sakit, pero kadautan day utan, ang madali nga utanon sa mga pobre is kalamunggay mga kalablav. Mga kalablav, naapoy okra. Adunay bunga ang okra mga kalablav. Gamay pa, pero makaon na. Hindot kay parisan kalamunggay ug okra, lami kayo. Mga kalablav, oh, bunga. Wow! Okra! Then, ako ipakita ninyo ug balik ang nindot nga view. Makita dyan nato ang dagat nya. Nadia ang pulo badyan. Kanang island nga makita nga nasa tunga. Mo na siya pulo. Pulo badyan Cebu. Ni sumpay sa kamaisan ikan sa babaw hantod dire sa ubos. So manami dire wadto na sad mi dito balik sa babaw among ipakita ninyo ang kapayas. So let's go mga kalablav. Ay dere doldol. Mga kalablav kaning doldol gamit po kaning doldol. Mahalin sa ning bunga ani. Buhatan og unlan. Ang sulod ani mo kasagaran mo buhaton unlan sa na nagpuyo dire. Tambok ra ni siya balik kay giabunuhan naman sa dugbalik. So mga gagmay na po na silang iyang lang gipang tagod. Yung kapayas mga kalablav. Kalablav daapod sa tay kapayas. Tay dagang bunga. Inat sad kay sa na siya utanon niya kanang kapayas.
Tambal sa ng kapayas mga kalablav. Og anong pandan? Then mga kalablav, naapod ay sila yung mga pandan. Kung ipakita ninyo ang mga pandan, nga kaning pandan, mao nilang panginabuhi kay diri sa Badyan, halos mga banig ang ipangbuhat diri sa mga tao. Kung ipakita ninyo ang ilang pandan niya. Sunod nga video na mo ani, amo na ipakita ninyo kung saon paghimo og banig gawa sa pandan mga kalablav. Gawa nilang pandan. Mga kalablav, mo nilang pandan. Karon mga kalablav, humanami og soroy-soroy sa ilang farm sa akong partner nga si Jess. Ako nang ipakita ninyo ang mga klaseng-klase nga unsa gid ilang gipananom diring dapita. So mga kalablav, hope nga na-enjoy kamo sa pagtan-aw sa amo ang video sa pagsuroy-soroy kanamo. Please mga kalablav, don't forget to subscribe And click the notification bell para lagi kang updated sa aming mga bagong videos. Bye-bye! Thank you! Thank you for watching!